matalipay. Kiniyamit mo nga iyo, pinagisang Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhing hari man kalimog sa Espiritu Santo, Diyos ang sa kahangturan. Inundo bisan sa kasakon ni Propeta Malakias. Nakingon ang Ginoo nga labigang kanan. Ang adlaw mo abot nga ang tanang makahitason ug dautan sunugod sama sa dalangin. Niadtong adlaw mga sunog sila o walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako. Ang akong gaho sa pagluwas, musubang sama sa adlaw o mag-ayo sa mga balatian sama sa biblisyo sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Awit ipagdayeg ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Inubanan sa mga trompeta, ug sa tingog sa pudyo. Pag-awit nga masaniya at tuman sa hari ang Ginoo.
Tinudlo, gikan sa dalawang sulat, ni San Pablo, ngadto sa dagang Tesalonica. Kaya na nagdalawanin mo, maangay kamong maligimon ka naman. Wala kami mga tinapulan sa diha pang kami kanino. Wala kami mamadulog o pagkaon, mawala nga mo marin. Tinuluan, nagbuhat o nagbulay kami sa adlaw o gabi. Ang dili ng aso, ang bisan isa kanino. Ihimo na ako kini, dili tungod kay wala kami katungod, pagpangayong suko. Kundi aron mahimo kami, na inyong subanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, hiinay namo kamo. Ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini, kay nakabalita man kami, na may titigan ninyo, na nagtinamulan, o walay na inimo, gawas sa pangpanghinabot, sa buhat sa uman. Usa sa ngalan sa Panginoong Jesucristo, nagsuko kami, ug nagpasidaan, niining mga tawhanan, na ginahanglan na magpuyo sila ng malinawon o mga trabaho alang sa ilang kaugalingong panginahuli. Ang tulong sa Ginoo. Hinutulubigan sa Santos na Ebanghelyo, sumangalani San Lucas. Dihaypit nila kanilang nag-istot kahit sa templo, tungkol sa kinikatahong tanawon na ginayandayanan sa mga nindot na mga bato o sa mga gasa na gihalan nato sa Diyos. Kanya ningon si Jesus, "Ining tanan nakita ninyo, apan moabot na panahon, walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan ni ang tanan kung bagong kayo." Matutulot na utana sila. Pero sa pakiling mahitabo, kung sa nga ng ilhanan na magpaila, na moabot na ang panahon na ining matuman. Si Jesus ningon, "At bantay kamo o ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa among ngalan na mag-ingon, ako mao ang Kristo. Kung moingon sa iabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga guban o mga kagubot. Kay kini mga butanga kinahanglan na mahitabo gayon pagkunan. Apan wala kini magpasabot na doon na natapusan." Padayon siya Panginoon. Ang usa ka nasod makiguban sa laing nasod. Ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Pahitaboon niya ang makalilisang ng mga linog, gutom o kamatayon sa tanang dapit.
Ingon man ang makahahadlok ng mga butang o madagpong ilhanan kita sa langit. Apan sa dili makahitabo kining mga butangan, takpon kamo o bituson. Karalon kamo ngadto sa mga sinagoga o pinangguon. Kung kanon kamo atubangan sa mga hari o sa mga punuan, tungod ka na. Mauon niya kini ang higayon, makakasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong unahuna, na dili kamo mabalaka kung unsaon ninyong pagpanalipon sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamo igsusulti o kaalam, mawalay usa sa inyong mga kaaway na mga tubag o makapanghimaka. Luhian kamo bisan dali sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente o mga higala, pakyon nila ang pipilakan ninyo. Magdumot na ninyo ang tanan tungod ka na ako, kapag galaybisan o sa kabuhok sa inyong ulo na mawala. Pabiling ka mo mga likod, kay hiling paabiha, maluwas ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Jubilee of the Poor. Mga dagan sa mga simbahan, sa mga diocese, ano na yung programa karon, gabi ng anak sa mga kabus. It's also one way to remind ourselves na kitang tanan, mga kabus, sa tabangan sa Diyos. Kitang tanan, ang inahanglan na sa Ginoo, sa iyong mga grasya. Sa San Agustin, we are all beggars before the Lord. Kung kita, ang inahanglan ng nagkapaginan sa Ginoo. Ang ilang sad na sa atong makaya, magkatabang salita sa lugar. Kaya silang tanan, ang inahanglan, ingon niya kita, ang inahanglan natin sa Diyos. Para na ako sa mga pagpapasa karon, interesting tayo. Sa unang pagbasa, relevant kayo. Labi na sa atong naso. Ikaduhang pagbasa, makaigo sa pipilan ka nato. Kung ang atong Ebanghelyo, makapadasig ka nato sa atong pinagulong sa pipilan. So, nang pagbasa, gusto na mo na kuabot din ng panahon. Mabisip pa ang karon, ang madautan, kung may hari-hari karon, mabot ang panahon ang takaroon sa Diyos. Maway matuhan, ang Ginoo, maway magmahal sa manay. Iyan ang ipatayag, inaagi sa iyang kalaugan, batok sa sala, batok sa pangayo. Kaya ang paagi sa Ginoo ang pinakaluwas, nagsugo sa pagaling. Mao mensahe sa Panginoon sa Kristo. Makita, mag-usap. Atong biyaan ang sala. Makita ang luli sa Ginoo. Kaya hindi sa dalang paaling siya, makatawag, hindi nagsasala, para sa sala. Magsugod sa sulod. Magsugod sa kasikasing sa tao. Sabihan, paghari ng Diyos sa kasikasing sa tao, hinahanap ang sulod ng kanan. Kaya natin magbuhan, atong mapapampo, atong mapapamba, atong pagtabang, mga atong pagparong alam sa katarungan. Kung ihata mahiusan, kung ang Ginoo maoy, atong rason, ang maoy, katatawagan nato, ano kita mahiusan. Interestingly, mausan lang ang tema, so maabot na kaya sa Senyor, ang ginagayan, last week lang. No? In Santo Niño, we are one. Ang atong pangayo sa Ginoo, magrasya. Ang atong pangandoy sa atin. Maabot na kaya sa Senyor. Kung saan makuha, sa tanang adlaw, sa tanang inuwi,
isang malimos si Senyor sa Panginoon. Ating na mahiusa, dili tungkol sa usang ideolohiya, dili tungkol lang sa usang grupo, ilabaw sa tanan, dili lang tungkol sa politika, dili lang kita mahiusa, kaya sa iyo, kung kita magbungan, ang mga nandoy, manginigong alam sa kayong sa tanan, dili lang sa magagawa ng gano'n. Sa ikaduhang pagbasa, namadlong sa San Pablo. Kadaghan sa iyong mga sulat, makabandong sa mga tao. Kapag sa iyo nagkaroon taron, sa iyo nagkaroon taron. Ang mga nagtapulan na. Kinsay itapon na natin. Kung itapon ka karon, hindi ka manin pa din eh. Kung hindi man. Kapag tungkol kay kita, hinahanglan man sa Diyos. Tungkol kay kita, isunod ka, isubag ka. Susabag sa Ginoo, kita manin pa karon na kita, magtapos dito sa Diyos sa kasipahan. We know that we can still do more. No? Di naman I want that perfectly na hindi ko. Ako ni as I joke, ako naman naman, natay bad things. Natay panahon na hindi kita alasigod na nagpuyo kaya sa atong pagpupo. Mga kanunay, reminder sa Panginoon. Nabili lang kita pagliho, nabili kita manrabaho alam sa atong Panginoon, hindi niya sa yuta. Nagaroon kita sa magpuyo, magpabilit na nagpuyo, pinasa. Dadasan na nato. Dali kayo nga maghimanantay sa ubal. Dali kayo nga kita magkomentar sa ubal. Kapag kita makakalantay sa unsay problema nato. Unsay kanya kung hato. Kung kita po na magbarong alam sa unsay Diyos nun, sa unsay matuod, sa unsay angay, atong sa nato ang unsay angay. Dili lang tungkol kay kita ng Diyos lamang. Dili tungkol kay kita sumusulong man sa Ginoo. Matinunan sa Diyos. Sa atong Ebanghelyo, nag-iwan ng Ginoo, buwabot kayo ng mga panahon. Walang karoon, sa mga libo, sa nangangatay, sa gutom. Kapag dili pa kiniyang, dili pa niyabot ang kapusan ng Ginoo. Gagahan pa ang tabo. Pero pa ng panahon natin na testingan ka. Bisan pa sa mga close na ito sa kinabuhi. Nakita sulayan sa unsay kaligod nato sa pagbuo. Kapag ipangayo sa ating Ginoo, at pag-asa niya ka nato, kita, pamilin lihakan niya, kita, pamilin na lagi usa sa Ginoo, maluwas na. Oo, nagpupunta, oo, gibunyala na ka, oo, mangyayari ka din, nagpasalamat ka. Mga bakit sa Ginoo na ito karon, kita, pamilin lihakan niya. Because there can be good people, yes, who do not believe in the Lord. And only God knows how to save them if He wishes. Kapag ka nato, kita, na nagtuo sa Ginoo, ilamdagan sa Ebanghelyo. Nasayon mata sa unsay angay buhato. Unsay buhato nato, ubarong ka sa unsay angay, sa unsay Diyos doon, sa unsay patuod, sa unsay pagkaroon. Ay kung mabarong ka diha, magpuyo ka diha, sayon ka ang Ginoo na upan nato. Ay siya nga ang tinugan sa tanan. Yun pa kayo sa Ginoo, ako o kapanguhan, lala na kinabuhi. Dadapatan, suliran naman sinabi, dadapatan Diyos na napasano. Dadapat mga pagkasinatian sa kinabuhi, na makalilisang ka nato. Mahadlok ta. Apan, Ginoo, ingon ka nato, pabilin ka mo.
Kaya ako magiguban ka ng Diyos. May pangayon sa Ginoo nga nato karon. Kung sa kahayag atong ituban. Salamat sa Ginoo na karon dinhi sa Basilica. Kita na dasig na magsimba bisan pa sa kainit sa adlaw. Punta samaw sa punta kining kainit, kining kalayo, nagdilam sa kasikasi. Karon kita magpabilin diha sa Ginoo. Dili tungod kay kita nangahatok lang. Dili tungod kay kita nahigugma ng iyan. Ngayon natin yung grasya, kinigasa, bilang sa Ginoo. Tungod kay kining makatabang na nato, makaluwas na nato. Padayon natin ang panalaginan sa Diyos, hindi ang kaluyan, karoon hangtod sa nakaturan. Amen. At ang mga ipadayaga ang atong pagtuo diha sa Panginoon. Nakatuo ako sa Diyos, amahan makagagahon sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta. Upang ang Kristo ang anak ng atong Ginoo nato. Magipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria Katerina, isakit sa suko ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay inumo, mipunsan sa mga pinatay, sa ikatulong kaadlaw na manhaw, isakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos na Amahan, makagagahon sa tanan. Di kanito mubalik siya, ang pagbuo sa mga buli o sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambigan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhi dayon. Amen.